DXDC Radyoman Report. Naalarma ang grupong Talikala sa taho nga ikaduha na ang Pilipinas sa pinakadaghan og kaso sa sexual exploitation din ang mga kabataang Pilipino mo'y sagad nga mga biktima. Giawhag ni Janet Ampog sa Talikala ang kagamanan nga mohimo daog interbensyon nga dunay ngipon padtok sa online sexual exploitation din gikataho nga ang Pilipinas ikaduha na sa pinakadaghan og kaso sa tibuok kalibutan. Gitumbok ni Ampog nga angay tutukan sa kagamanan ang mga programa nga maghatag og proteksyon sa mga kabataan, pagsumpo sa mga kalalakian nga nagpasulabi ang uwag sa kabataan ingon man ang pagtubag sa ekonomikanhong kahintang sa matag pamilyang Pilipino. Gisugyot usab sa Talikala nga ipaabot sa kagabhanan ngadto sa kabarangayan ang intervensyon din anaan magpuyo ang mga pobreng kabataan sa mga komunidad nga mao'y biktima sa nagkataas nga ihap sa kasong sexual exploitation. Sama sa pagpahigayon o mga pagpuon sa ginikanan diha sa barangay, pagpatapok sa mga bata aron masabtan unsa ng online sexual abuse and exploitation of children, pagpatapok sa mga internet cafe operators, pagpatapok sa mga barangay official aron masabtan nila nga importante nga ipasabot nila sa ilahang mga constituents. Dili lang si bantay election ba? No? Oo. Na doon na sila yung responsibilidad sa ilang mga lumulupyo. Nang hinaot na lamang ang Talikala nga mausab ang tan-aw sa mga kalalakian nga gikan sa mga nasod nga progresibo sa mga minor de edad nga babae ug lalaki sa Pilipinas. Dayon mohanyag kinigtabang ug dili na ipaagi sa pag-abuso sa mga kabataan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Dudong Rin Lubosbog, Tatak Arimen. Tatak RMN.